Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Samal. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinapawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 4 minutos uman milabay, ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by LI Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa adlaw, sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabuki. Usa ka maayong bundag ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong turmanon ang tinig ng bayan, ang news and public affairs program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw Miyerkules, pizza 15 ng buwan sa Setyembre, tuig 2021. Kini si Tinig 43 sa John Andro Tabugok. Mag-uban kita, gikan na alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. Sa atong mga kaigsunan karon, nga nasa lain-lain nga mga dapit, mga barangay ha, o kabukiran, na maayong buntag ninyo. Sa atong mga tenderos-tenderas, sa atong mga drivers, mga pasahero, mga mamamalit ay karong buntaga. Sa mga mamumog, mga mag-uuma na to karon, maayong buntag, dayon ganin sa inyong durumanon. So sa kaoras, ihatag na to kaninyo ang mga taho nga angay ninyong masayran karong buntaga. Igala sa inyo mga detalye ining atong mga taho karong buntag alang sa atong mga balitang lokal dito sa may area sa P. Palma. Ospital o mga isolation facilities sa Midsayap. Uy, puno na. Samtang red alert status sa dinis sa probinsya sa Cotabato, Guia, mando karon na samtang bagong Delta variant cases sa kumpirmado gayod. Dungan ini ang pag-aproba ko no nining 98 million peso COVID fund ilaom sa Provincial Development Council. Atayin ninyo mga detalye ini. Samtang sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Hoy, awayan sa politika dito sa probinsya sa Maguindanao. Gainit na, gabukal na. Samtang dito sa Basamay area sa South Cotabato, upat ka mga barangay sa lungsod sa Coronadal, subling gipailaom sa lockdown. Sa atong balitang nasunod karong buntaga. Hoy, Senador Gordon ha, may buwelta, doon ay buwelta ko do kang Duterte o Presidente Duterte sa posibleng pag babag nini nga nasa iya mga cabinet members nga mutambong nga nasa Senate hearing. Samtang DepEd pabor sa pagbakuna sa mga estudyante. Sa atong mga balitang international karong buntaga. Prime Minister sa Haiti nagabawal una nga makagawas ang iyang mga tinunan gikan dito sa ilang nasod.
Samtang President Putin dito sa Russia naka-self isolate human kuno maka-uban ang usa ka COVID-19 na positive patient. Headline. Kana ugbon ba mga tao unya sa atong pagbalik atong iyagyag kaninyo mga detalye ini. Oras sa Pilipinas. 9 minutos na human milabayang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe taga matutungan Santa Cruz Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya. Bisa tiguwang na aksay lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas sa 11 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag sa mga tudling sa atong balitang international karong buntag. Gianunsyo karon sa Dutch government ang ilang pagpaluwag sa COVID-19 restrictions. Inidungan sa inidungan sa ilang pag-launch nining Corona Pass nga magpakitang bakunado na ang mga individual bago makasood nga doon sa mga bars, restaurants, sa clubs, ubon pang mga events dito sa Netherlands. Matug ang Prime Minister Mark Rutte nga ang tanang mga social distancing requirements ang ilang pagatanggalon gikan karong Setyembre 25. Iatataw sa banini nga ipatuman gihapon ang pagsulob og face mask nga sa mga public transportation og mga tunghaan. Iawhag nini ang katauhan nga kung pupwede sa panimay una kung wa man lamay lakwan nga mga importanteng trabahoon. Muabot ang matod pa sa 70% sa kinatibukang populasyon sa Dutch o dito sa may nasod Netherlands ang nahataga na sa second dose sa COVID-19 vaccine. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin naka-self isolate karon si Russian President Vladimir Putin, isip pag paniguro. Alang sa pagmonitor nga nasa iyang kagalingon human na matod ba nga ang bibila sa iya mga entourage ang natapdan sa COVID-19. Ipanuguro sab sa Kremlin nga walay bisan unsang nasinatian karon ang 68 anyos nga presidente sa Russia. Kaugalingong desisyon matod pa sa nasambit nga presidente nga mag-self-isolate sa human nga nanahimong busy kininganha sa iyang trabaho. Bibila sa iyang mga nakatubang nganha sa usa ka event mao si Syrian President Bashar al-Assad og nakigbulong usab kini ngana sa Russian Paralympians og nitan-aw usab sa military drills sa dito sa Belarus kay numdumang niadtong milabay nga buwan diha pa nahatagan sa ikaduhang COVID-19 vaccine dose ang nasampit nga opisyal. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras. Sa laing bahin, ginatunan karon sa China ang nasinati ang bagong outbreak sa COVID-19 dito sa ilang nasod. Daghan kuno ang natingala nga bisan pa man sa strictong pagpatuman sa 21 days sa mandatory quarantine alang sa mga overseas. Nagpabiling taas gihapon ang kaso sa impeksyon na dala sa Delta variant. Nasairan karon sa bibila ka mga researchers sa Guangdong Provincial Center for Disease Control and Prevention.
na ang average incubation period sa Delta variant ang anaas sa upat kaadlaw kumpara sa original nga strain na nini nga anaas sa unom kaadlaw. Ni ani usab og lain-laing reaction ang pagbatuman sa 21 days mandatory quarantine sa nasod ilabi ng adunay economic activities nga posibleng maapektuhan nini. Apan na pagkahuman sa 37 kaadlaw o adunay pasyente matod pa nga pagkahuman na matod pa sa iyang quarantine pag abot sa 37 kaadlaw. Subling nagpositibo ang nasambit nga lalaki nga naggikan dito sa nasod Singapore. Siya ang gitulong source karon sa outbreak kung asa ang Fujian province ang nakapatig sa 60 na usab ka COVID-19 cases. Lagip na ang 15 ka mga elementary school pupils. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:15 ang atong oras sa laing bahin. Nagmuntar na karon ang US government. Pinaagi kang US Secretary of State Antony Blinken sa ilang senior official aron tutukan og suportahan ang mga babaeng Afghan. Sa gihimong congressional hearing kalambigit sa US withdrawal sa Afghanistan, giga na yon nga ilang pagabantayan aron na makita ang katungod sa mga kababayenan dito nga dapida sa Afghanistan sama na lamang sa access sa edukasyon, healthcare o gingon man pagpanarbaho. Ipaniguro usaban ni Blinken nga gimana lamang nila kang kanhi nga Donald Trump ang pagpapahawa sa mga sundalo dito sa Afghanistan og dili kini nagunang desisyon sa pagpamuno karon ni President Joe Biden. Nagatuo kini nga kun magpabili ng mga sundalong US dito nga dapita mas mudugay pa matud pa ang giyera sa Afghanistan nga posibleng makapagan usab ngana sa ilang kaugalingong kagawasan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras, walang tuding sa atong balitang international karong buntaga. Giya lugwa karon sa Korean Central News Agency ang pag-angkon sa North Korea sana nahimo nga malampuson kuno nilang test fire dining bag-ong long range cruise missiles. Subay sa report na himong nagmalampuson ang test fire the missiles sa Academy of Defense Science sa ilang nasod nitong Setyembre 11 ug 12 ang mga weapons sa matod pa o kining ilang armas ang gimugna sulod sa duha ka tuig ang nasambit nga test fire the missiles nagapakita kuno matod pa sa ilang abilidad og karon pagpaniguro sa pagbantay sa ilang seguridad dito nga dapita og aron nga mapaniguro nga luwas ang estado sa Democratic People's Republic of Korea gikan usab nganha sa posibleng mga kalabang estado. Ginabantayan na usab karon sa Amerika og South Korea ang launch claim sa North Korea. Una nang gikan ayon sa South Korean Defense Ministry official nga duha ka beses nga nagpatayan sa missile test sa North Korea karong tuig. Matod usaba sa US Military Indo-Pacific Command nga nasayod sila sa report kalambigit sa missile launches sa North Korea. Hinungdan nga hugot ang ilang monitoring karon uban ang mga allies og partner nation. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:18 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang nasudnon. Atong ihatagan ninyo human lamang ining bibila sa atong mga pahinumdom. Tudok sa inyong orasan 18 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Ang akong pangalan si Romeo Igalinos taga Apir, Barangay Kanaisan, Purok, Rambutan. Dako di kami problema tungod sa mga pisting na sinati na mo. Kaya saan na karoon nga ginatawag o black bag, mao gina mo problema. Ikaduha ka na yung steam borer, isapod na nga na problema na mo. Kani pag yung rice blast, kaning magpula-pula ang dahon, mao gina isagad nga sakit sa mga umayan karong panahon na. Kada siya normal na siya sa ang sa management sa kwan. Nagin na mga pesti na to. But then, I would recommend nga, if ever nga naamoy mga tanuman na sa sulod sa mga duha ka semana pa lang, mag-adto mo sa Office of the City Agriculturist kanay may ginapanghatag nga trichogramma.
just contact Marisa ato para maka-locate siya sa inyo o Trico cards para ato lang ni siyang ibitay. Ang Trico, mo na ni siya mag-manage sa ato ang infestation kasulod sa isa cropping. By using this, naana tayo mga testimony nga na-receive sa mga ninggamit na aning trichograma. Very successful po sila. Huwag karon nagapadayon sila nagagamit og trichograma. Iwasan na nato mag-spray sa ito ang mga rice area para maiwasan po nato ang mga effect sa chemical nga pollution. Para sa tinig ng bayan, ato si Nesmaris Peo, ang City Agriculture is ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Unsa bagyo kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugon nato ang atong kaugalingon uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami ipadi ining Okira Coffee han. Makapabaskug gyud ay. Korean Red Fennec Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen maong makabaskug. Dali na han. Baskug na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalang? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa LI o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 22 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Mayang buntag sa itong mga kagilaan din ang gabida sa Maya, Barangay Linaw sa munisipyo sa Matalam o kay Ali Jura Perez sa maayong buntag ha din sa Maya, Saudi Arabia o kay Jacqueline Padog Hipulani. Maayong buntag. Dang salamat sa inyong pagpaminaw. Oras sa Pilipinas alas 5.23 na sa buntag. Sa mga detalye o tudling sa atong mga balitang nasunod karong buntaga, iseryoso karon sa Armed Forces of the Philippines sa ang tanan nilang nadawat kalambigit sa bahad sa seguridad, partikular nga may kalambigitan sa terorismo. Kana ang gibutyag ni AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala, human nga nagpalugwa ang nasod Japan sa bahad o kining pahinumdum nga nasa ilang katawhan nga nasa unom ka mga nasod sa Southeast Asia. Lagip na ang Pilipinas sa posible kunong terrorist threat. Sa abiso sa Japanese Foreign Ministry, gipahimangnuan na niini ang katawhan nga nasa nasambit ng mga nasod nga mulikay nga nasa mga matao nga mga dapit tungod usaba sa kahadlok o bahad niini nga suicide bombing. Apan na sigon ni Zagala nga wa pa sila nadawat karon nga kalambigit nga report sa gipalugwa sa nasod Japan.
Ang tanan matod ba nga mga report ang gikinahanglan o nga may gikilambigitan sa seguridad ang karon na gikinahanglan i-validate una sa militar o sa kasamtangan ana sa moderate lang ang threat level sa nasod Pilipinas. Inon gipaniguro ni Zagala nga ang tanang mga anaa sa teritoryo sa Pilipinas. Lagip na ang tanang mga Filipino o gaingon man mga langyaw. Ang prioridad gayon nga hatagag proteksyon sa militar gikan sa bahad sa terorismo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin giya padayaga sa kampo ni Kingdom of Jesus Christ sa Pastor Apollo Kibuloy. Gandam silang atubangon ang kaso nga giya sangat karon bato ka kanila. Sa gihimong press conference kagahapon adlaw gikan ayon sa usa sa mga abogado ni Kibuloy nga si Attorney Dina Marie Tolentino. Naway mali sa nanahimong pamahayag sa pastor tungod nga nangutana lamang kini sa gikaingong 3 billion peso nga kandidat nga sports complex nga gitindog dito sa may Sarangani province katungod matod pa sa usa ka tinunan o bisan kinsang residente din sa nasod Pilipinas kung kumusta ang proyekto nga hinimuan gika na sa kwarta sa gobyerno sa kasamtangan. Waba matutbay na dawat si Pastor Kibuloy nga complaint sa affidavit gikan sa kampo ni Senatora Pacquiao. Apan andam sila nga magsumitar og counter affidavit anini dugang pa sa abogado. Nga isa matutbay gini ka political move nga ginahimo sa senador ilabi na nga nagkaduol na ang eleksyon na sunod duig. Nagahimo matod pa kini og baniog nga nasa nasampid nga opisyal nga posibleng magamit kuno gihapon alang sa pagpangampanya karong umaabot eleksyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 ang atong oras samtang sa laing bahin na kapin 1.1 billion peso nga kantidad sa damyos ang nabati karon sa sektor sa agrikultura ug imprastruktura nga gibili na sa bagyong Julina. Subay sa pinakalahing data sa National Disaster Risk Reduction Management Council, ana sa 1.059 billion pesos ang napati karon nga damyo sa agrikultura dito sa rehiyon sa Central Luzon, Calabarzon, Memaropa, Bicol, Western ug Eastern ng Visayas. Samtang ana sa 63.4 million pesos ang napati nga damyo sa imprastruktura itong dapita sa Calabarzon, Memaropa, Bicol o Western Visayas. Abot matod pa sa 11 ka mga kalsada o usa ka tulay. Ang di pa karon maagian na ditong dapita sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Cordillera o NCR. Sa gibalugwa nga report sa NDRRM, ana sa 15,790 ka mga kabalayan ang naguba sa nasampid nga bagyo. Oga anaa sa 15,190 ang partially damaged samtang 600 ang totally damaged nga mga panimay. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras samtang sa laing bahin abot matod pa sa dugang 33 billion pesos ang gikinahanglan sa DepEd o Department of Education alang sa pagpanghatag og laptop sa tanan niini nga mga magtutudlo. Taliwala sa distance learning schemes nga ginapatuman ning kasamtangan matong ang DepEd Undersecretary Alain Pascua sa gihimong budget deliberation sa House Committee on Appropriations sa kagahapon nga dawa gawa sa 33 billion peso gikan ni Pascua nga dugang 4 billion ang gikinahanglan sa ilang ahensya alang sa data connectivity sa mga magtutudlo sa musunod nga tuig. Matod kang Pascua nga makatabang nga kanila ang Bayanihan 2 nga dakuntang tabang apan napasok kini ni atong buwan na sa Hunyo. Inungdan nga wala makapalit og dugang laptops og data connectivity ang mga magtutudlo. Apan gimando karon sa Department of Information and Communications sa Technology ang pagresolba sa nasambit nga issue sa data connectivity. Nga laumang makahatag og dakong benepisyo nga sa mga magtutudlo ingon man ang mga estudyante nga nagasalig og nagagad garon nga naha sa internet connectivity. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:28 ang atong oras samtang ulahing tudling sa atong balidang nasunod karong buntaga.
Gipanghimaw ka karon sa Philippine Drug Enforcement Agency Director General Wilkins Villanueva nga nalambigit si kanhing Presidential Economic Advisor Michael Young sa illegal drug trade sa dito sa Davao City. Matod kang Villanueva, bisan asa nilang hagilipon, pagaliliyon ang listahan, wala gayod ang pangan sa nasampit nga negosyante nga nasa drug trade. Sa gihimong Senate hearing kagahapong adlaw, gigisa siya o ni Addo nga Milabay nga adlaw, gigisa si Young tungod sa gikaingong kalambigitan ini nga nasa Chinese businessman nga si Alan Lim nga nalambigit sa illegal nga droga. Kainom dumang giakusahan sa napalagpot nga police officer nga si Eduardo Anshierto ni Addong Abril 2019 na sila Presidente Duterte ug Young nga nalambigit sa illegal drug trade. Bago gisiwalad sa kanhing pulisa, giakusahan ni kanhing Customs Intelligence Officer Jimmy Guban si Anshierto nga nanguna sa smuggling sa 6.8 billion hangtod 11 billion nga kandidat sa shabu dinhi sa nasod Pilipinas niadtong Agosto 2018 pinaagi sa magnetic filter. Alas sa 5:30 na ang atong oras, kadtong langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong iyagyag kaninyo human lamang ini. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ayon sa'yo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea? Para iwas ma-scam, tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separate pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata, maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Mari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig pang kalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Liniment Oil atong hisgutan karon, muhupay kini sa imong mga galain-laing balatian tungod kay ang bertod sa mga galain-laing mga herbal plants nga ana sa Yaki Liniment Oil maoy makaayo kanimo. Kanunay ba nga musakit ang lain-laing parte sa imong kalawasan? Kung magbalik-balik kini, pwedeng sinyalis kini nga doon na kay seryosong balatian nga dili dapat ipagwalang bahala. Ang pila ka mga simpleng sakit sama sa headache o sakit sa ulo, pagsakit sa puson o ngipon, gikinahanglan ipa-check up kini sa doktor. Kay basin matingala ka na lang, grabe na di ay ang imuhang sakit. Sa patong-patong na trabaho o daghang problema, maoy makastress nimo, hinungdan kay musakit ang imong ulo o kung dunay murag mo pitik nga ugat, dako ang posibilidad nga duna ka na migraine. Ang mas maayo nimong buhaton, ipahuway ang imong lawas kay nagapangayo na siya relaxation. Ang sakyanan man gani, mangayo man og pahuway kita babakaha, nga tao lang ta. Mingon bitaw na sila, karabaw man gani, di ba, mo pahuway? Kanang karabaw nga gusto na magpahuway, magtuna, patya na lang, kaya di nagyod na mulakaw. Sa imong pagpahuway mga higala, kalimti kadali ang mga problema o kanang mga butang o trabaho nga makahasol kanimo aron dili ka ma-stress. Unsa may pulos nga nagpuyo ka aron mo relax, pero ang imong huna-huna naman mo ay imong gi-stress. So ang labas nimo ana mo nang ginatawag nga physically and mentally stress ka na. Muna nga inumi og Yaki Herbal Capsule og panghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kana mga higala makapahuway gyud ka. Ipapislit-pislit ka ng imuhang
tiil ang imong lapalapa aron makaidlip ka. Kanang 5 ka minuto nga tulog, 15 minutos pastilan, lami na kaena. Dako na kaayong ikatabang ana. Kanang makalimot ka lang kadali. Pag matani mo ana, di ba makaingon ka, oy, full charge na ko, di ba? So andam na pudta nga mo atubang sa ato ang buluhaton. Ingon lang ana ka simple. Ingon lang ana nato dapat ampingan ang ato ang kalawasan. Ang mag-relax kita, dili kay patayo nato ang atong lawas sa pagpanarabaho. Nga wala nay klaro tungod kay nagkalipong-lipong ka na. Murang hinungdan mga higala nga ginaawhag namo kamo perme nga magpadala sa inyo ang mga pangutana o di ba kasinatian sa nagkalain-laing produkto sa Yaki. Ipadala ka na sa cell number 0928-6767031 para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa 35 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag sa mga tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang probinsyal atong lakbitan karon ang area sa P. Palma din sa atong probinsya. Atong sayron mga katigarag panghitabo ditong gabida na sa linya ang atong kaubang si Tinig Onse June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Nakatanggap ng libreng binhi ng panay ang aabot sa libu-libong mga magsasaka mula sa bayan ng Midsayap at bayan ng Libungan mula sa pamahalaang provincial ng Cotabato sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist o OPAG. Mayroong 2,339 na mga bags ng binhi para sa Midsayat at 657 mga bags ng binhi ng palay ang nakalaan naman para sa bayan ng Libungan ang tinanggap ng iba't ibang mga irrigators at farmers association kahapon. Ito ay matapos na nagdesisyon si Cotabato Governor Nancy Anaan Katampo na kailangang direktang matanggap ng mga benepisyaryo ang nasabing mga binhi upang agad na magamit nila sa kanilang mga palayan. Ang rice seed subsidy ay kabahagi ng pagsusulong ng liderato ni Katampo na mapalakas ang sektor ng agrikultura at pinipili pa nga nito na dagdagan ng libreng abono din ang nasabing mga programa sa hirap na binaranas ng sektor ng agrikultura dulot ng mababang presyo at mataas na input para sa mga magsasaka at dagdag pa itong pandemya ay sinabi nga nitong si Governor Katampo na kailangan diretso sa mga magsasaka ang anumang mga ayuda na matatanggap nila at hindi na dadaan sa kung sino-sino pang mga ahensya. Labis naman ang pasalamat ng mga leaders ng mga irrigators association at farmers association sa nasabing distribution ceremony kahapon na ginanap dito sa Lagumbingan, Midsayap ng umaga at sa Municipal Gymnasium naman ng Libungan sa Publasyon Libungan kinahaponan. Samantala, 61 mga baril o loose firearms ang iturn over ng 3 mga mayors mula dito sa P. Palma area kahapon sa ginanap na seremonya din sa 2nd Brigade ng Philippine Army sa kanilang headquarters sa Carmen,
North Cotabato. Mismo sina Midsayap Mayor Romeo Aranyan, Banisilan Mayor Butchoy Anisasis at Pigawayan Mayor Jean Dino Roquero ang nag-surrender nitong mga baril na pinaniniwalaan niyang ginagamit ng mga kriminal sa iba't ibang klase ng mga illegal na gawain. Kasama na si 34th IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Edgardo Vilches Jr. na nagpasalamat sa mga barangay kapitan na siya namang na talaga sa paghikayat sa kanilang mga residente na isauli ang mga hindi lisensyadong baril upang maisulong ang kapayapaan at katiwasayan sa mga kanayunan sa tatlong mga nabanggit na munisipalidad. Kung kaya't ang mga mayors ay sinamahan ni Namidsayap ABC President Alan Ray Mostrales, Banisilan ABC President Melvin Salvador, at Pigawayan ABC President Rene Casas na siyang talagang namuno sa pag-inventaryo nitong mga tinatawag na loose firearms. Yan ang mga litis muna dito sa Two Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Dino Soto Nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat gawang June Villasoto gikan sa P. Palma din sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bayan at nalakbitan karon ang probinsya sa Maguindanao. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Kainit ng kuno karon ang sitwasyon sa pag kining inatbangay sa politika dito sa lalawigan sa Maguindanao. Sa gimong 50th regular session sa Sangguniang Pandalawigan, giabanatan ni Maguindanao 2nd District Board Member King Jazira Mangudadato si Provincial Administrator Uji Balayman na sinatian gining conflict sa duha ka mga kampo human usabang pipila ka mga issues dito sa ilang probinsya. Una na nga miugong ang posibleng pagkabangga sa kanhing o sa umaabot nga piniliay sa duha ka mga pamilya dito sa probinsya sa Maguindanao. Kini sila Maguindanao incumbent governor by Miriam Sangki Mangudadato o kanhing governor o incumbent Maguindanao 2nd District Congressman Ismael Toto Mangudadato. Nagadaom ang tanan nga mamahimong hapsay o magkaayo sa usaba nga nasanatan sa politika ang duha ka mga pamilya aron mas epektibo o paspas ang kalambuan nga mapatigayon dito sa ilang probinsya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahina dito nga dapida sa Maysaw sa Cotabato, tulo ka mga sakop sa New People's Army kung NPA ang naaresto sa mga otoridad dito sa munisipyo sa Banga dito sa nasampit nga probinsya nga adunay dalang mga eksplosibo gila ni Colonel Jimuel Siason sa South Cotabato Provincial o ang South Cotabato Provincial Police Director. Ang mga naaresto nga sila Merlina Bansila Giasan, 42 anyos, Ronald Olin Bansila, 27 anyos, ug Andy Heludin nga nasikop sa 5th Special Forces Battalion Ilawom sa 6th Infantry Division sa Philippine Army. Ang mga nasampit ang sakay sa motorsiklo padong sa sentro sa Banga. Sa dihang anaa sa checkpoint, ang usa sa mga sakay sa motorsiklo ang kadudahan ang nilihukan hinungdan nga gi-inspect ang backpack niini. Nakita na sulod sa bag ang MK2 fragmentation grenade, improvised explosive device nga adunay cellphone og ingon man uban pang triggering mechanism. Ang maong mga eksplosibo ang kasagarang ginagamit sa NPA kuno dito sa May South Cotabato. Ang tulo ang gibalhog na karon sa Banga Municipal Police Detention Facility o mag-atubang sa kasong kalambigitan sa illegal possession of explosive. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin dinhang dapita sa May Davao Region, tugutan na sa lokal nga pangkamanan sa Davao City ang pagpatuman sa home isolation alang sa COVID-19 positive individuals. Taliwala kini sa paggamuro sa bed capacity sa Southern Philippines Medical Center o guban pang COVID-19 referral hospital sa dito sa Davao City. Sumakang Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga ginahulat na lang nila ang pagpagula sa guidelines subay sa memorandum of sa Department of Health o Department of Interior and Local Government na hisgutan na usaba kini sa
nagapangulo sa District Health Offices dito sa Davao City lakip na ang ipatumang household lockdown sa mga panimay nga adunay nagtinakdanay nga COVID-19 patients. Apan giklaro sa alkalde nga ang home isolation alang lamang dito sa mga mild COVID-19 symptoms. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa Davao Region gyapon dito sa may Davao del Sur, sugod kagahapong adlaw gipailawom na sa modified enhanced community quarantine ang munisipyo sa Bansalan, Davao del Sur, samtang ang pido ka mga high risk barangays nini ang gipailawom usab sa enhanced community quarantine kon ECQ. Gilangkuban kini sa barangay Poblasyon 1, Poblasyon 2 sa Tubod, New Clarín, Dulo, Alta Vista o Rizal sa nasambit nga munisipyo. Giaprubahan sa Regional Interagency Task Force ang hangyo sa Bansalan IATF nga ipailaom ang ilang lungsod sa MECQ gawas lang sa pito ka mga barangay nga ipailaom sa ECQ tungod sa taas nga kaso sa COVID-19. Giatugutan usab sa RITF ang pagpatuman sa granular lockdown sa mga sityo o purok sa nasambit nga lungsod. Gumikan sa bagong klasifikasyon sa Bansalan, gitagdang ipatuman ang no dine-in policy, ingon man curfew hours, liquor ban o guban pang mga minimum safety protocols nga ang ipatuman. Mulungtad hangtod sa katapusang adlaw sa Setyembre ang nasangpit nga quarantine status sa munisipyos Bansalan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:45 ang atong oras, dugang tudling sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga gikan dito sa may Caraga Region. Tinig ng kanayunan. Ideklarang persona non grata sa usa ka grupo sa indigenous cultural communities or indigenous peoples kon ICCIP gikan sa Surigao del Sur. Sibayin muna Party List Representative Eufemia Colamat human ang ilang pagpalugwa og hiniusang resolusyon nga nanawagan usab alang sa pagpalagpod kaniya nga na sa iyang katungdanan. Gianonsyo sa Provincial Tribal Council kon PTC nga gilangkuban sa mga tribong Manobo, Mandaya og Mamanwa atol sa git tag nga virtual o gipatigay nga virtual media briefing sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga aprobado na ang Setyembre 2 nga resolusyon nga gi-anonsyo sa Lianga, Surigao del Sur nga miya kundina kang Kulamat dayo nga deklara kaniya nga persona non grata dito sa tanang ancestral domains dito sa nasampit nga probinsya. Sigun ni Dato Rico Maka, Municipal Indigenous Peoples Mandatory Representative sa lungsod sa San Miguel o kaning Municipal Tribal Chieftain na miabot sa 126 ka mga IP tribe sa tibuok nasod ang bisuporta sa resolusyon. Kansa nagdeklara dili welcome sa ilang ancestral domain si Kulamat tungod kay siya matud pa hulga sa kaugmaon sa mga kabatanunan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:46 ang atong oras, samtang atong lakbitan una kining probinsya sa South Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sangpo sa 15 ka mga purok o 4 ka barangay sa ogikan sa 4 ka barangay sa lungsod sa Corondadal ang gipailawom sa 14-day enhanced community quarantine kon ECQ. Sugod sa Setyembre 13 hangtod Setyembre 27 tungod sa pagdaghan sa kaso sa COVID-19. Kana ang gikan nayon ni Mayor Eliordo Ogena o Ogena. Sigon sa mayor nga subay kini sa iyang gipalugwa nga Executive Order Number 38-B tungod sa rekomendasyon usab o subay sa rekomendasyon sa IATF sa padayong tinakdanay sa mga panimay didtong dapita, gilang bigitan kini sa granular o ang granular lockdown nga gipatuman sa mga barangay sa Zone 3, Zone 4, Barangay Santo Niño og pinakadaghan dito sa Barangay Santa Cruz nga mao'y nangunas pinakataas nga kaso dito sa ilang lungsod. Bisan ang no movement Sunday og ang karon gipalawig pa og mamahimong epektibo gikan Setyembre 19 hangtod 26 ning tuig kasamtangan sa karon. Padayon ang pagpaningkamot sa lokal nga panggamahanan nga ma-isolate sa ang tanang mga individual nga na sa ilang mga puluyanan hangtod
nga anaa lamang kini sa mild symptoms nga ilang na sinatian. Apan ang pasyenteng anaa sa critical nga kondisyon gikinahanglan gayong dalon nga na sa designated isolation facility. Tining ng kanayunan, tining ng bayan. Wala yung tuding sa atong balita nga provincial karong buntaga atong lakbitan kining probinsya sa Maguindanao. Tining ng kanayunan, tining ng bayan. Nasabat sa mga otoridad ang usa ka sakyanan nga adunay kargang daghang bala sa M14 rifles dito sa probinsya sa Maguindanao na ilang suspect nga mo si Junel Jimenez, residente sa General Santos City. Matod ka nga Maguindanao Police sa Provincial Director Colonel Heben Bungkayaw nga sakay si Jimenez sa og gamaneho sa iyang Hilux sa pickup gikan sa barangay San Isidro, Pagadian City, padung sa General Santos City. Apan pagdangat sa suspect dito sa PNP checkpoint sa barangay Pinantao sa parang Maguindanao, nakita sa mga otoridad ang kargang 654 ka mga bala sa M14 rifles. Sa karon, ana-ana gibalhog ang suspect sa custodial facility sa parang PNP og pagalaparuhon karong adlaw og kasong pagsupak sa RA 10591. Tining ng kanayunan, tining ng bayan. Alas 5:49 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang lokal atong iyagyag ganinyo. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:49 ang atong oras. Ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM Ora sa Pilipinas, alas 5:51 na sa buntag sa mga tuling sa itong mga balitang lokal karong buntaga Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM. Dungan sa kumpirmasyon sa bagong mga kaso sa Delta variant din sa probinsya sa Cotabato o sa kasamtangang red alert o high risk status karon. Dinhi sa atong probinsya giaprubahan na sa Provincial Development Council ang kapin 98 million peso nga pondong pagagamiton alang sa COVID-19 response dinhi sa probinsya alang sa paspas nga endorsement sa sangguniang o alang usab sa paspas nga endorsement nini nganha sa sangguniang panlawigan. Sa report o datos gikan sa Integrated Provincial Health Office sa pinaagi kang Dr. Eva Rabaya sa gipadigayong Provincial Development Council meeting niadtong adong Lunes gikan na yun ini nga padayon karon ang pagtaas sa kaso ha sa COVID-19 dinhi sa probinsya miabot na sa 7,767 ang total cases dinhi kun asa anaa sa 428 ang bag-ong mga kaso gikan Setyembre 5 hangtod 9
ning buwan na, no? 101% kini nga mas taas kumpara sa milabay nga semana, matud ka nga rabaya nga mas daghan pa ang napati karon nga mga local cases o kaso sa local transmission. Gikan sa pag-aproba sa council, anaa sa 98 million peso nga pondo ang paggagamito na sa pag-upgrade sa mga wards sa operating room o intensive care units kon ICU sa mga COVID-19 facilities. Pagpalit o gikinahanglang medical, dental, laboratory supplies, dunga na usab nini ang planong pagbaton o kaugalingong oxygen generator. O, importante ka ini. Alang sa atong lalawigan, aron nga malikayan ang kakulangon sa supply sa oxygen gikan sa mga o ngadto sa mga referral facilities na nahimong hisgutanan usab ang kasamtangang red alert status sa probinsya kung asa subay sa datos sa IPHO. Napulo ka mga local government units ang anaa sa parehong estado diin ulahi sa milabay nga duha ka semana gikalambigitan na kini sa Kinabawan City, Mlang, Banisilan, Antipas, Arakan, Makila, President Rojas, Tulunan, Libungan o magpet nga adunay taas ng mga napatig nga kaso karon sa tibuok probinsya. Pipila sa mga gilatag karon nga mga plano o pipila sa mga gilatag karon nga area of concern sa nasampit nga report mao ang pagkapuno nining COVID-19 referral facilities ma-private man kana o government tungod sa nagkadaghang kaso karon sa COVID-19 nga lagpas na sa maximum bed capacity sa mga pasilidad. Ingon man ha, kining kakulangon sa supply sa oxygen o kining bag-o nga Delta variant nga napati karon dini sa atong probinsya. Ang vaccination na rollout kung nasa 50% pa lamang sa target population sa mahatagag vaccine ang nabakunahan sa ikaduhang higayon dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Naana kita sa critical level o kining red alert status na karon ang atong probinsya bunga ni ining kaso sa COVID-19. So awhag sa tanan nga gigidang na mamahimo nga responsable kita aron usab nga malakalikay kita sa pagtakod ni ining maong balatian. Red alert status, puno-puno na ang mga isolation facilities, no? Hadlo karon kay maadto mo di as private nga mga ospital na bill ninyo pagsuod pa lang ninyo gigan 200,000 hangtod 700,000 ingnan mo ana. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Asa ta na mamupo simbako og walang wala pud ta. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas sa 5:55 ang atong oras sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntag ha. Nagapadayon karon ang paningkamot usab sa City Government of Kinabawan alang sa paspas usab nga pag-responde o pag-responde nganha sa mga tawag alang sa mga RFR nga mga pasyente nganha sa mga isolation na facilities. Apan padayon gihapon ang panawagan karon nganha sa mga tinun-an sa City Epidemiology Surveillance Unit ingunman mga tag-as nga opisyal na dinhi sa lungsod nga gikinahanglan nga mamahimong magbinantayon ang matag-usa o mamahimong responsable sa paglikay sa mga dagha o bagang taong lugar aron usab nga malikayan ang pagtakod sa nasampit nga balatian sa karon anaa sa kapin 300 ang active cases sa Kinabawan City. O ana, sa mukaba 300 ang active cases sa Kinabawan City. Ang adunay pinakadaghan niini o subay sa datos nga gipalugwa karon sa CESO, adunay mga bag-ong kaso nga moabot og 17 ka mga bag-ong kaso apan adunay 33 ka mga recoveries, no? Samtang sa ang mga barangay nga adunay taas nga mga ihapas sa positive cases, mao ang poblasyon nga adunay 104 ka mga aktibong kaso. Gisundan kini Sudapin nga naas 36, gisundan Singaw nga 26, Lanao 16, gisundan kini sa Hinatilan 16, Manungol 14, Ilumavi sa 12, Amas sa Siam, Balindog Siam o ingon man dito sa may barangay Magsaysay. Ang kining mga top 10 barangays ang naglangkob sa 83% sa tanang active cases dinhi sa Kinabawan City. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:57 na ang atong oras samtang sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7
Joy FM. Alang di alay sa inyong mga mulo, ha, nga gusto niyong ipadangat ang atong numero 09500-272712. Okay, atong sublion 09500-272712. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, aduna na dugang bakuna usab ang ni abot dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Kung naasa, mahatag kini alang na sa mga A4. Oy, A4 na ta karon, ha? Alang sa mga A4 categories dinhi sa atong probinsya og dakong tabang kini. Alang sa pagkabot usab sa herd immunity dinhi sa nasod Pilipinas nga mamahimong dakong kontribusyon alang sa kalambuan na usaba o gaingon man pag-aktibo sa atong ekonomiya dinhi nga bahina partikular sa North Cotabato. Ang maong mga bakuna ang gitagdang ikinaog nga sa mga local government units o ang local government units na ang mupadigayon usab nga sa ilang vaccination activities o ingon man pag-konektara nga sa ilang mga target ng mga vaccine individual. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ora sa Pilipinas, alas 5:59 karon atong siren ang mamahimong dagan sa panahon. So 24 oras na sa linya ang atong kaubang si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Good morning po, sir, at isang matiwasay na araw ng Miyerkules sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Intertropical Convergence Zone o ITCZ po ang nakaka-apekto ngayon sa Palawan, Visayas at Mindanao. At sa pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan at mga karating bayan nito, ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Subalit asahan pa rin po natin ang mga biglaang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po yan ng ITCZ at mga namumuong localized thunderstorms. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Ilagang Silangan patungong Timog Silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 35 antas sentigrado. Ang araw ay sumikat, taganap na alas 5:34 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5:44 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Oras, lukob kabubuda, nimpunto alas 6 na sa buntag. Oy, wala kita igong oras atong pagpanakuban karong buntaga. Dang salamat dahil sa atong mga tigpaminaw o mga galantaw karong gana sa atong Facebook. Ha? Mayang buntag kay Maribel Pablo, gikan din as my Senator Ninoy Aquino. Okay, Annabel Com, maayong buntag o kay Julieta Dumanda. Mayang buntag usab kay Pipay, dang salamat sa iyong pagpaminaw. Mo sunod na. Oy, mayang buntag dai kay Shane usab dinha sa maya area sa President Rojas. Dang salamat sa iyong pagpaminaw, ha. Mo sunod na si kaubang Loy Rosario, atong kauban nga si kaubang Grace. Kini si Tinig 43, John Andrew Tabog og manamilid ganinyo og magaingon. Ang nagpakabarang katawhan, mao'y mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban. Mayang buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naunsa man ang bata? Ganihara man na magsigigila? Gigutom ang good ni ma, wala mong good ko'y gatas. Ana,